Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Asinaw ti ag birthday nga ibagbagayaw. Siyak, Nana Toyang. Sika. Wen, iso, marituyan. Iso nga imbitaran na tayo iji balayda. Kaano itayin tay birthday baki kang? Inton Sabado, Nana. Sige, umayak to maki-birthday. Sigurado nga umayak mat. Sa anak ama kaumay. Apay asaan nga, Nana Toyang? Agday kami kinebadung ka. Ay na, marituyang. Ipostpone mo pa ilaang day ta-date yaw. Masapol pa'y aya nga ag-date kayo katlakay kan bakit kayo matan. Ala, tapno awan ti ado ariri, jay langan birthday ti postpone ko. Ipostpone mo ti birthday para laang kan ni marituyang. Kasimot nung saan ama kaumay. Hoy, bakikang. Kano iso tayo giwarwaras api ki lakom apang papudaw. Marikwanang anyaman hindi tayar arasaas mo kinibaki kang. Amok nga isupay tinagiwarwaras nga ado ti utang ko. Kat. Imbitar klata ni Nana Toyang iti birthday. Kun ipuspon ko para ken kuana. Nangagiyaw ko kumaray. Ay na, marituyang. Agpalastog ka manen. Enteng, in kami maki-birthday. Mapan kailaang Saan ka nga umay? Ada trabaho. Umay ni marituyang. Di na saya atap no ada kadwam mapan. Umay pa'y ni marikwanang. Mapan kailaang. Palubusan ka mapan maki-birthday. Ngamnay. Di ka mangibabain ijay Anyat pa nagkunkunam ayakanyak inteng. Ay, sa anak akas kadagiti daddo madita amang ibabain. Impospon na ti birthday na? Gapukin ka? Wan ba daw? Kita ang manday ta kinapigsakan ko na. Kitno isun sa mo jay napapamiday. Kag isumay. Kin adan sapay utang mo kin kwa na. Ada. Anya nga minday jayan nga utang mo? Di mo ipalagay. Malagip ka. Jay inutang mo idi akukod ti babaw. Asaan mo abinay bayadan? Malagip mo pa Uray mo lang, tartarayan idi. May nakasiningir dito'y balay. Limagtukan sa jay taway day. Agistay ka pa'y natinag. Hey. Anya nga'y tinakakatkatawa dito. Mas dawak lang Taipospon na ti birthday na. Gapulain kin ka. Awan may tinasaya at abanag. Ngay naramid mo kinkwa na. Anya ang makidate. Di ko namkit day. Mapan makitong 8 ni marituyang. Agdedate dapay ayakan ni pari ba daw? Ay saanan maray. Aglinlin nayat dakit din iti ba daw? Kat no inal daw ang mapalabas ko ijay balay may, akas jay ti aramidan da. Mapan makisugal? Wen maray, kasta talaga. No syakla ang ti ag-birthday maray, ay, jak imbitaran day jay ako marita. Ay, oray syakmat nambarakmat ngay. Ang mga numang ibabain laang no mapantayo maki-birthday. Lakit di Mabainak lakit di makikadwakin kwa na. Ay, oray syak maray. Ay, umadayo aktukan kwa na, numapantayo ijayan ti ag-birthday. Panagkunak tuya, saan ka na mapan maki-birthday? Taapay manan nga ibagam ti kasta. Inimbitaran dak nga rin, yakit di mapana.
Ngamen, kadag iti birthday nga't atindaran ta, imbabay nak iti kasta unay. Oh, di ka man nagsao iti kasta? Malagip mo pa hindi napantanang anak iti kasar. Wan. Idila na palabas alawas data. Naginom ka, naginom. Aging ka, nabarbartag ka. Kahit, Nagsala-sala kay jay tinga ti salunan. Inananawa na kay jay. di ka man. Awan ti malagip ko nga inaramid ko akasta. Mapukaw mo ti limbong ti panunot mo. Gapo iti nakaro, abartag mo. Aray, Apay, pare badong. imayak dito ibalayaw. Tadda kayat ko nga ibaga, maray. Anya day taaya, pare. Mapan kayo kanu ngamin maki-birthday. Wen, pare. Da kami kada marituyang. No mabalin ko ma. Jak palubusan na mapan nituyang ko, maray. Ay, apay ngay. Kat nga imbitaran mo. Saan nga na nasaya at aramid na kay. No mapan kadagita apunsyunan. Aya. No mabalin ko ma. Kahit saan na mapan no awanak. Anya laangin ngay timakunana. No saan nga umay. Saan nabali tadda kayo mo't ako kumari na amang kadwakin kwa na. Wen, pare. Saan mi abay-bayan ni marituyang? No mabalin. Saan nyo kumapalubusan nga ginom iti arak? Bawal ayakan ko na. Saan mo't bawal maray? Ang adaw ti saan na nasaya at nga ramid na no kasta mabartek. Di ka madanagan, pare. Di mi ipalubos nga aginom ni tuyang mo. Ay, agyamanak no kasta, maray. Wen, tada kami ka ni Marikwanang. Saan kami mat nga aginom iti arak? Agtalagak no da kayo ako kumari na ti kadwana. Di ka di madanagan, pare badong. Awan ti da kasama pasama ka ni Marituyang. Basta da kami ka ni Marikwanang ti kadwana. Itulod kayo iti papanan nyo apakibert dyan, antay. Nasaya at matkwarog. Tapno da pagluganan may. Saan kayo kano apampanawan ko na ni Uncle Kaw? Asidagmatla ang kit di. Aja pakibert dyan may. Asidagang narigat ti dalan. Sa bagay. Raproud. Ay, wen nga agpaisoan niya. Kabisadong gayam day dya adalan, kwarog. Unantay. Talo kayo kadanana tuyang kan kagawad ko anang amapan. Saan ka day? Wen. Kabalan ti tricycle ko day ta. Sa anak mutlat ta anangabak, ije nakisugalak. Kunak nga minkin ka. Awan at talaga ti maganab mo iti sugal. Agtal na ka man. Namin anukan nga agsugsugal. Ang san ka pa yan, nangabak. Nangabak akmat idi Idi namnaminsan. Kat adan tulat tamanin Isardeng mo, dahi agsugal to yan. Sayang laang ti kwartam. Kunamlan asino kang agsasaw. Ay, ita kumagayam ti birthday. Ang gapot ako nga agdate ta. Impospon na. Makitam dahi ta nga aramid, ma. Saan da nga amaw, anapanak lagayam na kitong ay ta. Sapay ko ma, tasaan da mamwan dahi ta kalukwan nga aramidan. Kwarog, businaan man ni Marituyang. Unantay. Ay, awanan, marabyan tayo no kastoy laang. Saan tayo kumangamina na dinagas ni Nana tuyang? Ala, businaan manan. Nagriga ti kastoy nga gururay. Umayakaw! Ay darasam, marabyan tayo. Ay, nagsapa kayo mat ngaminan nga umay dumagas. Anya nasapa, katnay, malaman. Naglugar ka kiden tayo. Ay, aguray kayo. Adda nalipatak. Adapay nalipatam. Adda maray. Na. Naguray kayo. Tain nakalaan dagitiin sa ganak asupsupot. Anwan na dagiti supot. Pag isuputan na, itiyawid na. Ay, una yan. Sapay supsupot ko na. Adun sa matiyawid na. Ay na, itapay laang. Mangibabainan ni Marituyang. Ay, una yan. Anyamutan tidalang ditang. Pasangat kan pasalog. Ay, makapanirbiyaw. Uli makalang Nana tuyang. Ah. Tauray siya katag nervyos no kasta sumanao ka. Ay, jaklak ko may mimayan.
Dandani tayong makadano. Ano sa mo na, Maray? Ay, sa masalog manang. Ay, Kumpet ka na tuyang. ay, nervyos ak manang. Relax ka kadila, Maray. Ay, para! Para ko na, day! Pasalog at parpara ka. Ay, sardeng mo paraw, sardeng mo. Ay. Kaya nga mga ipasardin mo. Ay, kwa! Ay, makaisis buwak! Ay, para! Maragsakan na ta nakaumay kayo. Nanabanang, nanakwanang. Ha? Saan ang nakaumay ni Nana Toyang? Ay, anya asaan ang nakaumay? Hello. Adda ijay. Mangmanganan. Alis to gayam ni Nana Toyang. Alisto aday tano panangan. Oh, kita iwadag na pa yun di kaabay na abakot. Tati kayat na, isuti umuna. Ala, agiwadag nga agpaiso. Ay, aguray. Tamapan ko man bagaan. Ay, anawa, Maray. Marituyang. Ay naman, ay, nagkaduti makan. Wen, ado. Saan ka ang maibusan? So, asaan ka nga agapura? Ay, sa anak nga agap apura maray. Ay, yun gayam. Malagip mo dagitay supsupot ako nak. Apay? Nasken ang mapunok dagitay. Ay, husto moten. Ajay supot lang, Maray. Maday, no supot. Supsupot nga ron ti kayat ko. Apay, ay ako muntra kayo manig. Ay, ne. Ahap. Agure ka, Maray. Anya day ta nakabulsa, di tapalda. Sana. Ay, sos. Apay ngay tarum-rum warmeten jay dapan ti kukod. Ay, sapay saan anapidikuran tay kukuna. Ay na, Maray, ay. Rogrog yung manan, di agibulsa. Uray da kayo akin ni Marikwanang. Agibulsa kayo matang. Nagadumot tanday tayawid mo, Maray. Supsupot nga raw tinangi kabilak maray. Makita na ka nagiti tao, kababain. Tidakas na. Uray tinangi kargaan na. Indala na mutan. Ay, isublim day ta, Maray. Saan kayo man anak tagay? Ala, agawid tayo kiday. Di mo ba'y kinablawan di nag-birthday? Ita, nagadon nga nyawid mo. Kastuyak no makibirthday ay. Apay, da kayo. Saan? Ay, saan? Mabainak, ano siya? Ay, uray siyak. Sa anak mat akasta. Ay, kwaraw! Umay kan, tagawid tayo! Maray. Apay, aya, asaan ka makatal na? Kuwamaray. At nangarod madi amarikrik nak. Day tanti bagbaga. Ay, kwaraw. Adayo ka di pay. Tayo pa'y Sumangat tayo pa'y lang. Ayunay mo tan. Ay, di magsan nga may toy tricycle. Ay, puplo na ito yung bagayaw. Ay, naparta ka mo't ati agmaneho kwaraw. Kasano nga ro na mapartakan na kapasang atmat nga raw. Ay, aguray ka! Para! Ay, para! Kapay nga parpara ka. Ay, basta! Para! Para ka para, nanatuyang. Kasano tayo pa'y makaawid no kasta. At nangarod mo't marikrik nak. At datayo pa'y nga ron, dito pasagat. Saan tayo pa anak ka? Adayo dito'y pasangat. Ay, ano sandak ka di ay, saus, ay, adamanin marikrik nak. Ay, para! Na, Ni ay Ano nga para? Saan tayo pa'y laan naganandar? Agparpara ka manay. Ay, nakasardengan ay, ay, mala, aguray kayo nga ruda. Ay, sos, madya talaga! Anya manin tiyay ayab mo. Ag-birthday ka manin bakikang. Binulan kan samot nga ag-birthday. Saan? Agpiesta kami di barangay mi. kat? Umay kayo manin imbitaran. Da kami manin atalo, ti imbitaram. Katun Ay, uwan! Umay kami manin atalaw! Ay, umay ka manan, Marituyang. Inton kwan, agisupot ka manan. Kat para tumanen iti mamin adaw di tricycle ni Kwarag. Kasta ak nga rod amapan makiponsyon ko kumaray. Ang sigay, agbalbaliwakaon. Tapno saan kayo ang maibabain akakatwa? Ay, nasaya at mat, Marituyang.
Ay, ungayam, kaano jay fiesta tayo? Taumay kami manin atalaw, baki ka? Ay, nanatoyang, kontrolam day tabagim, no kasta amapan ka makipaskan. Tasi kamot laan, ti maibabain. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Baglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.